Pwede nga nagmisa mi, nagtanaw mo sa live streaming, nya kamo nagluto. Nya kamo nagtanaw og TV bakaha. So sa inyong pagtambong sa live streaming celebration, you really attend the Mass. And that is why you are worthy to offer the prayer of spiritual communion, because you also receive graces and blessing coming from the Lord because of your active participation in the celebration of the Eucharist through live streaming. So mauna ang ato ang gipangandoy nga naatay misa sa Domingo, kay dili lang ta kutob diha sa live streaming. Ug ikaduha pod atong iampo ang mga tao, no? Nga basin og naanad na sila nga dili mo simba. Kay pila gud pod to ka bulan gikan atong Marso. Unya pwede di ay nga dili mo simba, dili naalay pagtugot sa kadagkuan sa ato ang simbahan. Tungod kay sa matag higayon nga dili kita makasimba sa adlaw sa Domingo, ususama karon ato kining gihandom ang pagsaulog sa misa sa Domingo bisan naapa kita sa Sabado sa hapon, tungod kay paagi kini nga makasunod kita sa balaod nga gipatuman kanato sa lokal nga panggamhanan. Agi kini og pagpadayag sa atong gugma sa Dios nga gipakita usab sa mga nagmando sa ato ang syudad. Mao na ang unang naghatag og pahimangno kanato ang atong arsobispo, no? Tungod sa iyahang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios, ngayang gipakita usab diha sa pagsunod sa mando sa lokal nga panggamhanan. Kay moingon sila nga, Father, ang Davao lang man ang walay pagsaulog sa misa sa Domingo nga gitambungan sa mga tao. Oo. Tungod kay naamantay pagsunod sa pagmando gikan sa atong halangdon nga arsobispo, nga siya usab ang naghatag og paghatag og kanang tinuod nga pagpadayag sa pagkamasinugtanon sa lokal nga panggamhanan. No, so kini ato usab nga pagasundon. Mga igsuon, tuguti ako sa pagsugod sa akong pagpaambit pinaagi sa usa ka singgit sa usa ka artista. So I don't know if you are Noranian o Bilmanian. Para sa mga millennial, ambot kaila pa ba mo nila? So sa mga kaila ni Nora o ni Bilma, makig-away gyud mo kung kinsa ang masikat, si Bilma ba o si Nora. Mura og kay balo na mo sa inyong edad. Pero kung wa mo kaila nila, murag nabilong gyud mo sa mga millennial. No? Pero mga igsuon, si Nora sa ihang palabas, niingon siya, walang himala. Ambot kung nakatanaw ba mo ana nga palabas. Walang himala. Moingon pud ba mo, walay milagro, Father? Nganong nagpadayon man pagtaas ang mga cases sa COVID-19? Walay milagro. Kaya kung naapay milagro, maundang naunta ni. Kaya kung naay milagro, walay mga matay. Kaya kung naay milagro, naunta tay solusyon dayon. Ilabi na ang discover sa usa ka vaccine aron maundang na dayon ang virus. Mga igsuon, dako kana kaayo nga sayop. Kay matag-mata pa lang nato sa buntag, usa na kini ka milagro. Sa matag ginhawa nato matag adlaw, usa na kini ka milagro. Sa matag adlaw, kung naay Ginoo diha sa atong kinabuhi, usa na kini ka milagro. Mao na nga nindot kaayo ang atong mga pagbasa karon, mahitungod sa tinuod nga pagdangop sa ato ang Ginoo. Nadungog nato sa ato ang mga pagbasa, come to the Lord. Nganong gastuson man ninyo ang inyong mga bahandi sa mga butang nga dili iya sa Dios? Dangop kita sa Ginoo. Diha pod sa ikaduhang pagbasa, naghandom si San Pablo sa iyang sulat sa taga Roma.
Mingon siya, kinsabay makapahimulag ka nato. Ato gini-gining ginibuhatan og kanta, no? Sa Tagalog, sinong makapaghihiwalay sa atin? Kanta lang ba ni? O nasag-ulam ba ni nato nga bersikulo, who will separate us from the love of Christ? Trial, distress, persecution, hunger, nakedness, or the sword. Ya, kung pwede atong dugangan karon or COVID-19. Mga igsuon, naabay milagro nga mahitabo. Kana walay milagro nga mahitabo kung walay Ginoo sa atong kinabuhi. Atong isa-isahon nganong kiniman ang kasinatian sa ato ang Ginoo sa dihang nakita niya ang dakong pundok sa mga tao nga diin iyang giayo ang mga masakiton. Ug tungod sa dakong kaluoy sa ato ang Ginoo, naghuna-una usab siya nga kining mga tao nausay panginahanglan. Basic need of every human person is to satisfy our hunger. Naghisgot ko og kanang provisions, pagkaon jud. Kay sa laktod nga pagasulti, kung dili gyud ta mo kaon, ambot kung naay doktor dinhi nga maka-analyze if you have not been eating for how many days, consequence to that, you will surely die. Nga naman, okay, wala tay food intake, so unsaon na lang ang pag-function sa ato ang body. Bisan siguro og gamay, no? Og may tataog paagi nga makasubstitute sa to ang food. This is not in line with dieting, no? Lahion siguro na nato nga pagsabot. Pero ni atong higayon na ang atong Ginoo naluoy kanila. Ug ang mga tinun-an sa atong Ginoo nag-uol usab tungod kay kining mga tawhana gutmon unya huna-hunaon nila ang pag-atiman kanila kung maghisgot sila og pagkaon. Sa dihang miingon sila, hapon na kaayo og awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tawo ug padtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Sumao kini ang gihuna-huna sa mga apostoles. Pero ang ato ang Ginoo naa siya pagmando kanila dili na kinahanglan nga manlakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon. Kamo mismo ang mahimong milagro ngadto sa uban aron dili sila mga sakit sa COVID-19. Pwede ba tama kasulti, ani? Your observance to the law is already a miracle because you are not allowing yourself to inflict other people about the COVID-19. Sakripisyo ba ang magsuot og mask? Sakripisyo kaayo eh. Magbunyag mi, magsulti kay duol man mi sa bata. Unya, bisag unsaon na og sulti sa mga tao nga gina-discourage biya karon ang magpabunyag, magpakasal. Pero simbahan man ta, i-cater gyud nato ang panginahanglan sa mga tao. Pero naagyoy kanang directive no from our Archbishop, if possible we can convince the people to postpone. Siyempre, Father, mag-isa ka tuig na magud among anak, no? Pabunyagan na lang namo. So, ihapon namo ang mga ninong ug ninang. And then we have to provide alcohol to sanitize their hands. We have to buy cotton balls para ang paggunit sa bata dili sa among mga kamot, ang pagpahid sa lanatanan, among buhaton. Ano man, this is not as simple as following the guidelines, the pastoral guidelines of the bishop. This is an act of love. This is a miracle performing to the person, to the child, to the people. Ano man, kay lantawon diay nato ang panghitabo
sa kapanahonan ni Jesus sa paghitabo ni ining milagro. Niingon man ang mga apostoles, 5 ka pan ug 2 ka isda ang among dala. Sa lain nga synoptic gospel, si Saint Luke ug si Saint Mark, niingon pagani sila nga, unsaon man pagkaigo niini sa kadaghan sa mga tao. Gani, adunay 5,000 nga ginaghanon nga mga nangaon, walay labot ang mga babayi ug mga bata. Ato ding sabton mga igsoon nga during the time of Jesus, women were branded as second-class members of the community. So sa ato pa walay ihap, wala na apil sa ihap. Nya labi na og mga bata, walay apil sa ihap. You can only have your identity the moment you reach 12 years old and the moment you purify yourself to the temple. So mao kini ang mahitabo nga counting sa mga pwede nga mukaon. So 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga mangaon, walay labot ang mga babae o mga bata. Ibutang nato 5,000 men. Nya kung naa sila yung mga asawa, so times 2, so 10,000 plus the children, ibutang nato 2 ka bata sa matag pamilya, then there would be 20,000 people. Nya 5 ra ka buok pan ug 2 ka isda. Matud pa sa exegesis of this text, kanang correct interpretation of the scriptures, we can look at it in 2 opinions. First, the Lord can perform the miracle out of nothing. So kung kining 5 ka isda gipadaghan sa atong Ginoo, the Lord can do that. But a lot of commentators would explain to this way. The miracle took place because each Jew, part of their culture is to bring provisions. Nganuman, kay atong balikon ang nahitabo sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni atong dapita sakay sa usa ka sakayan og miadto nga naginusara sa usa ka dapit nga awaaw. So Jesus secluded himself to pray. Of course, no, he was in deep sorrow about the death of his cousin, Saint John the Baptist. Nya ang mga tao nakabalita niini ug namiya sila sa ilang lungsod. So sa ato pa, they have to be ready to bring provisions because this is part of their culture. So naa sila'y gidala nga baon. Unya sa dihang nakita nilang atong Ginoo, unya gipanggutom na silang tanan, nganuman because each family is also afraid to bring their provisions, kay basin ang uban wala. Unya, this is not enough for them. So, ilahang isakripisyo ang ilahang kagutom para lang dili pod sila mahimo nga awkward sa mga tao nga mangaon niya, ang uban wala. Mauday kini ang milagro nga nahitabo. Jesus changed their selfishness into a heart that is so generous, forgetting their own interests and their own needs, only to be able to see the needs of other people. And that is a miracle. If you think not about yourself but other people, you are a miracle yourself. Gusto ka ba mahimong milagro? Then wear mask. Sanitize yourself. Follow the law. You are a miracle already. You need not to say, walang himala, walay milagro, maunang nagkadagan ang nakasakit sa COVID. Now, my dear brothers and sisters, the danger of the announcement of our mayor is that he is giving Dabawenyos to make a personal conversion about making a decision with regard to preventing COVID-19. Di ba mo mahadlok, ani? Nga much responsibilities are entrusted to us. Hadlok.
Nganuman, kay daghan man gyud kaayo ang wala nagpakabana. Kami mga pari, nag-istorya mi sa taas usahay samtang mangaon. Gina-share na mo among experiences kanang mga tumi sa house blessing, mga tumi sa sikol. Usa ka adlaw ni ana, nagdungan mi ni Father Neil og blessing. Niingon siya nga, gibati man kog kahadlok sa blessing ganina, kay ako ra may nagmask. Yung kung hala ka, Kabs, naligo ka na, nagdungan na biya tagkaon karon. Wala man dahito gisuot nga mask mga tao. Yan ingon po ko, ako bitaw, Kabs. Kami lang duha sa papa ang nagmask, kaya nagsundo man siya sa kuha, ang uban wa na nagmask. Nya maulaw man po ko, kay laha man tong balay niya, miingon ko nga magmask sila. Maayo kay nagdala na lang po ko og alcohol, isanitize na ko akong sarili, usa ko makauli, maabot. In most cases, my dear brothers and sisters, I am so concerned with my brothers staying with me in the convent. Because after every sick call or blessing, I must take a shower before associating with them. Because I cannot force other people to follow that what we are doing now, it seems it is the new normal. It should be the ordinary. So mauna nga, makaingon kita, pwede ba kita mahimong milagro sa usag-usa? Pwede kaayo. Nganuman, kay ang mamahimong milagro di ay usa ka desisyon susama sa gihimo sa ato ang Ginoo nga nausab ang pananaw o individual conviction sa mga tao, because the miracle took place when Jesus performed himself a miracle to people. So we need God to give us an example first and foremost, so that we may be able to become a miracle to others. So una gyud ang Ginoo. So nganong magsuot man tag mask? Kay nahigugma man ta sa Ginoo. Unsay kalambigitan pa sa pagsuot og mask sa pagigugma sa Ginoo? Kay gusto man gud nako ang pagigugma nako sa Ginoo ipakita ngadto sa mga tao. Mao nang buhaton nako kini aron ang kung gugma sa Ginoo dili lang kutob sa pulong, naagyod sa buhat. Mga igsoon, gusto ba mo mahimong milagro? Do not say yes. Besides, you are wearing mask. You want to be a miracle? Answer that in your heart during your prayer time. Because if you have God in your heart, if you want to do for God, then you are already a miracle. Let us refute what Nora said or shouted, walang himala, daku kanang bakak. Naay milagro. Tungod kay naa ko, naa ka, naa ang Ginoo. Palihog manindog ang tanan.